Good morning, good morning, good morning guys. Welcome my YouTube channel, Catalina Arts. Akong buhaton karon guys, mag-video ko sa kumbana nga mananggot. Muna yang agiaran sa kanan guys. Ari. Agian ni sakyanan, sakyanan. Guys oh. Oy, hapit na. Guys. Mana siya guys? Nah siya guys. Mulusa dan siya guys. Mananggot na siya guys. Manaranggot. Manaranggot. Ay, nakatawa siya guys. Ito, muna may yan sa kananan guys nga sanggutan. Kaya pa po diri guys. Bago na yung ikuhaan guys. Tapos yang ini sanggutan. Jualan ni kapunuan din sa mua guys. Yan sanggutan. Munang mga to na po siya guys sa ubos. Buntag hapon ang iyang trabaho guys. Pagpananggot aron kami maka kuan og tuba. Saklay-saklay sa kawit. Man. Kay daghan na siya og bunga din ha. Imo lang giharas. O guys, mga to na siya sa ubos. Mag ato na po si mananggot. Kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel guys, please comment, share and like. Guys, please subscribe sa akong YouTube channel, Catalina Arts, o dire lang ko kutob guys. Bye bye. Daghang salamat sa nagtan-aw.